Hi mga ka-UCnian Freedom Board, welcome back again diri sa tong YouTube channel. Ako si Gamay og karon another confession na sad ang atong basahon. Pero before that ay kalimot sa pag-subscribe ug pagtuplok na lang pod palihog sa notification bell aron updated mo kanunay. Og karon ladies and boys, aniya na ang confession nga, age really doesn't matter. I was 17 years old back then when I met my first love. He was a teacher and I was once a student. Second year college ko that time katong naila na ako si Axel. He was 28 years old that time, pero despite siyang pangidaron, mulutaw yun ang iyang pagkahitsuraan. Na siya'y ka-look alike nga dancer, mga ulitawo version ni Wawi de Guzman. Inspired kay ko masulod siyang klase. While yung klase siya, gatotok rako siya ha. I was fascinated by his eyes. Ambot lang pero gaka-attract yun ko siyang mata. Dagan sag mga classmate na ako ang nagakras siya ha kay lagi, tall, not so dark, and very handsome. Si Sir Axel ang klase nga maestro nga cold. I mean, after class pag mo-approach ko niya tapos dili about sa klase ang pag-aistoryahan, dili yun na siya mohatag og atensyon sa imo. Maong na-curious ko siyang pagkatao. I still remember katong gi-correctionan ko niya in front of my classmates. Ingon siya, nga Miss Nicole, that's not my real name. Alex ako ngalan. Sir Alex, so don't call me Sir Axel. Actually, gitoyo ko to para ma-seek iyahang attention. So good ato, Sir Axel na yun hinon akong tawag siya ha. There was a time nga gisundan ako siya during sa among vacant time. Mura kog stalker atong mga panahon na. Curiosity kills kayo. And there was a time nga na event sa school og busy ang mga prof pag-accommodate sa mga students nga nag-decor sa campus. Kaya di man ko gusto saba nga palibot, nisulod ko og library og naglamog-lamog basa. All of a sudden, nakita na ko si Sir nga natulog dito sa may sulok sa library tapos na libro sa iyang tapat. So mauto nga chance sa nako nga tutukan siya. Gwapo haligid jud. Kaya di pa man uso kayo ang touchscreen nga phone atong panahon na ug inot sad kay akong parents so ako palitig phone bisag keypad. I lost the opportunity nga makuhaan siyang litrato. Then mga 4 months adto nga gusto ko niya, inaway nga gasundan siyang tanaw. Gapangitawan ako siya kung asa siya kaklase nga classroom during sa among vacant time. Ug gahulatan sa nako siya nga mogawa sa school during ting pamauli na. Certified stalker na gyud kay ko ato. To the point nga nag-confess ko siya through letter. Gisulat na ko dito tanan-tanan nga mga drama nga crush kayo nako siya. Og pasimple to nako ang gipalugpitan siyang book nga gadalon pag magklase siya sa mua. By the way, duhamay ka magsuon, puro babae og ako ang magulang. 3 years ang gap namo sa kumanghod. Second year college ko while ako manghod na pas high school kung asa nagtudlo akong parents. Yes, both of my parents were public teacher that time. Nitongtong og college sa public school ko gipa-eskwela ni mama ug papa diha sa Mindanao. Karon university na ang school nga akong gieskwelahan sa una. By the way, balik test tong story. After a week nga nag-confess ko sa iya through letter, while ga klase sir sa mua, ikadaghan ako siya nga nasapon nga motutok sa kuha while ga istorya. Grabing buto-buto sa kong dughan kay base na basa niya akong letter. Way paligoy-ligoy kay akong gibutang akong name sa likod sa papel. After siyang klase sa mua, ug nabisi na sad ako mga classmates para sa next subject, naay gihatag si sir sa kuha nga gamay nga papel. Ang nakasulat, after your class, see me at. Moto ang place kung asa gatambay ang mga students after class. Mura siyang mini plaza nga murag dili. Kamo na'y bahalag imagine. So mga 6 PM na ko nakagawa sa school ug ni adto dayon ko siyang giingon nga di sad kalayuan sa school nga akong gisudlan.
Tapos dito nakita na ko siya nga naglingkod sa bench. Naka-jacket og black og nagkalo sa black. Adik siguro ni sa black color ba. So ako sang gi-approach. Mingon ko, good evening sir. May nalang sad gani kay gamay ray tao didto para di malata nga nakoy kauban nga maestro basin lahi na ilang huna-hunaon. Mosad siguro nga nag-jacket o nagkalo siya para di siya mailhan. Nga you know, I seldom talk to my students outside the class. What's with that letter? Valid imong feelings pero dapat mangita kag ka-level nimo. Nagtuo ka nga mopatol ko usa ka maestro sa imuha? Mora ni ihang giingon dayon nilakaw na. So ako, kurat kay sa ihang gisulti. Sa edad nga 17, gihilakan ako kung maestro nga crush kay nako. Nasakitan ko. Mora ko gibulagan sa uyab. Pero wala na ko siya giundangan. Nagsige gyapon ko papansin sa iya ha. Pasekreto lang pod. Tingala na sad akong duha ka friend nga nung di na ko masabay sila ha pag maglaag sila. Then mo to, nga siguro nakulitan na siya sa akong pagsinamok niya, motong niabot sa point ka nagkauyab me. Oo, uyab na mi sa akong usa ka subject teacher. I was 17 years old back then. Katong na-feel na ko ang love other than my parents. Ug lisod kay makauyab og maestro kay syempre bawal baya ang teacher and student. Pero bisan kami na ni Sir Axel ato, walay pagbag-o kay Cole gihapon siya. I noticed nga dili gyud siya hilig makihalubilo. Ug happy ko nga inaana siya kaysa ako ra gyud iyang atensyon. Grabe namong tago-tago sa mong relasyon ato. Pagka year 2003, I was 18 and he was 29 years old back then. Og na-remember pa na ako tong time nga iya kong gidala silang balay. First time ko makaadto sila ha og na-amaze yun ko kay nindot kay silang balay. Dili ingon nga dako, dili sa tanong gamay. Sakto lang, nindot ug hapsay. Abi na ko ipelaila ko niya siyang parents pero pag abot namo didto siya ra isa. Iya akong gigiya siyang kwarto nga ngit-ngit kayo. Wa gyud intawon pasigang suga. Kulbaan ako. Lahi na ang naa sa kong nahuna. Di pa ko ready. Humingon siya, I know what you're thinking. Ayaw kabalaka kay na ako'y pagrespeto sa imo. Mo na iyahang giingon sabay gipasiga ang suga siyang kwarto. Dito nagistorya rami about sa mong kinabuhi. Ug dito sa nako nahibalan nga pareho nga OFW iyang parents nga tuwa sa Japan ug niabot nga didto na sad sila nagpuyo. Siya na lang ang naadari sa Pilipinas. Daghan mig istoryahan, mostly about rasa kuha. He even asked me kung unsa nga country akong gusto madtuan. And I answered him nga Japan kay ganahan ko sa ilang culture. Ug niyang-iyango ora siya sa akong tubag. After the moment, kikisan ko niya sa akong lips sa baingon nga happy birthday. Ug nakita yun nako siya mga mata nga sincere siya. That was my first ever kiss. I was genuinely so happy kay gi-celebrate na ako kong 18th birthday nga kauban siya. Year 2004, I was 19 and he was 30 years old. Fourth year college na ko that time. Ug kami paghihapon ni Axel. Strong paghihapon namong relasyon. Of course, pasikreto gihapon. Niabot gihapon mi sa time nga gaaway kay dili magkasinabtanay. And I think that normal na sa isa ka relasyon. Taas kay siya pasensya. Tigi siya mo undang pagsuyo sa kuha hangtod di mi magkabati. Usay mga laag mi sa seaside kay mao na iyang favorite nga gabuhaton namo. An maghulat sa sunset. Og mas na-appreciate nako ang kanindot sa sunset tungod niya. Og ang akong di yun malimtan sa conversation namo was this. Ingon siya nga, love, bata pa ka, makakita pa kag kaedad nimo. Mitubag ko nga, love, ayaw pag-i-question ng akong feelings para nimo. Nangutana siya guway, would you love me till the last day of my life? Mitubag ko, nga no, Sir Axel, Sir Alex, love, sabay katawa ko. I can't love you till the last day of your life. Love, I will love you till the last day of my life. Gitutukan ko niya dayon gihag. That was a memorable moment while both of us
watching the sun kissing the sea. Sunset in short. There was a time nga iya akong hulaton dito sa may plaza. As usual, nag-jacket na sa tiyag itom. Nagkalog itom para dili makita sa mga uban niya estudyante. Yes, everything went smooth pero niabot yun ang panahon nga naay nakabalo sa mong relasyon o nahibalaan na sad sa kong parents ang tungkol sa mua. Kaluyan sad sa Ginoo kay kapwa ang maestro sa niya ang nakahibalo sa mong relasyon so nahilo marsad. O grabe sad nga pangasaba ni Papa sa kuha. Ako nga ni patol sa maestro. Sa kadaghan daw nga nanguyab sa kuha nga nung maestro daw na ako ang gipatulan. Tungod ato gipahawa si Axel sa eskwelahan ug sa lahi na siya nga school gatudlo. Pero wala na undang among relasyon. Ug talagsa na kay migakita tungod kay wala na siya sa school nga akong gisudlan. Ug nabisi na sad ko since graduating na ko that time. Nag-focus ko sa kong study. Og 3 months na mi nga walay communication ni Axel until my graduation came. Og wala ko nag-expect nga mabot siya sa akong graduation. Og dito sad siya nangayog basbas sa akong parents. Sa moto, nga na-public na among relasyon. Og sarap kay sa pakiramdam nga di na may kailangan magtago. Og nakabalik na sad siya sa school nga iyahang gitrabahuan. Happy kay ko. Genuinely happy. Year 2005, 3rd year anniversary na mo katong nag-propose siya. Og syempre nag-yes ko. Og plano na mo nga dapat beach wedding since mo na kong childhood dream wedding and also tungod sad kay hilig mig adto sa dagat while waiting sa sunset. Daghan na mo plano. Naistorya na sad namo kung pila ka buok among gusto na anak. Apil mga pangalan grabe. Since fresh graduate man ko, nag-decide ko nga mag-rest sa kog pila ka months before ko mangitag trabaho. O gi-enjoy na ko ang time nga kauban nako siya. Sige ra miglaag during itong summer nga wala siya nagtudlo. Every 4 PM gaadto mi sa may seaside. Gihulatan na mo ang sunset. Then pagka August 2005, nagpaalam si Axel silang kataas-taasan sa school nga mag-leave sa iyahang trabaho. Yato siya Japan kay na daw siya asikasuhon. Ug para sa daw makita na niya iyang parents kay pipila na sad sila ka tuig nga wala gakita. Pero bisan distant may wala gyapon na wala among communication. September 14, 2005, nag-text ako si Axel nga tomorrow daw iyang flight pabalik sa Pinas. Ugma na akong flight pabalik sa Pinas, love. Kita lanta dito sa tabing dagat nga atong kanunay nga tuan. 4 PM daw. Dating gawe. I love you, Miss Natikaso. September 15, 2005, excited kay ko nga matog seaside kay makita na sad nako si Axel kay mahigit 1 month sad mi nga wala gakita. Gaistorya mi pero sa phone ra. 4 PM to naghulat ko niya. Hangtod sa nag 5 PM wala pagihapon siya. Hangtod sa nilubog na ang adlaw wala pagihapon si Axel. Og dito nagasugod paghalang ako mata to the point ka wala na ako mapugi akong hilak. Hello, asa na ka? Mora na ang permi na ako nga ginasambit that time while waiting him. Naghulat ako for 4 hours siya ha pero wala yun siya niabot. Bandang 8 PM nag-decide ko nga muli na lang. Uling luhaan, literal. I-contact na ako siya, text, call pero walay response. Neto sagot silang balay pero wala. Bandang 4 PM niadto kog seaside, nagbaka sakali nga mabot siya. I waited there for almost 3 hours pero walay Axel nga niabot. Niabot sa punto nga niadto ko sa school nga iyang gitrabahuan pero otro sabi ang mga co-teachers wala kabalo kung asa siya. Year 2005, I was 20 years old back then katong nagsugod ko gulat sa iya. He was 31 that time katong wala siya nisipot sa muntagbuan. Walay text, call or whatever it is para makontak ko. Gahulat sad ko dito sa dating plaza kung asa di kalayuan sa school. Nagbaka sakali nga makita siya dito. Still walay Axel nga akong nakita. Nagsigog balik-balik sa seaside and there was a time nga wala ako'y pake bisan na ulanan ako. Kay hoping gihapon nga mabot siya.
Kay September 14, 2005, nag-text siya sa kuha nga hulaton ako siya sa seaside kay dungan mi mag-abang sa sunset. Ug mao na akong gibuhat, nagsigi kog balik sa seaside. Naghulat ko niya. I can't even imagine na 9 years na ko nga naghulat niya. Ug sulod sa siyam ka tuig daghan ang nahitabo. Akong manghod nakagraduate nag-college ug long leave na sad siyang bana. Oo, nanay pamilya akong manghod. Naunhan pa ko niya. Na-remember pa na ako katong gireto ko niya siyang mga barkada nga mas older siya. Mingon siya, nga ate, kalimti na lang si Kuya Alex. Pila na sad biya katuig sukad atong wala siya nagparamdam. Siyang itubag. Nga di oy, maghulat ko niya nika. Kaya ingon siyang mabot siya. So samtang buhi pa ko, maghulat ko niya. Sa sulod sa siyam katuig, ubay-ubay pod biya ang nanguyab sa ako. Ug dagan sad nga nag-ingon nga gwapa daw ko. Siguro tungod sad kay na ako'y kahoy nga artista. Si Ina Fileo daw. Daghan nanguyab pero wala nag-work. Kaya ako mismo dili ko gusto nga mag-work. Kay si Axel ra ako ang gusto. Ug di ko gusto nga mag-cheat niya. Di ko gusto nga pagbalik niya na ako'y laing karelasyon. Daghan sa nag-ingon nga basin nakita na si Axel og laing nga babae nga kaedad niya. Nga basin daw minya na siya kay 9 years na sa daw baya. Then pagka year 2014, since uso naman kayo ang Facebook ana, nakadecide ko nga magbuhat og account. Og didto naasay gapanguyab through chat. Nasad ko'y nakachat nga classmate na ako sa una. Gapanguyab pero turn down na ako sila tanan. Until one time na ay nag-message request sa kuha. Wala ko kaila. Niyadto ko sa profile niya. I think nasa 60s na iyahang edad. Pero makita nga na siya'y proper lifestyle kay sexyhon man ang bahay. Mo niyang message niya. Hi Nicole, inahan ko ni Alex ug pasensya kung karon pataka na contact. Nangita kog pamaagi para ma-reach ka. Kipangita ti ka sa social media pero lately lang ti ka nakita. Wala ka balo kung unsay naasay mo og naibuyan ka sa akong anak. Dili na siya gasaba sa mua kung unsay mga nitabo siya katong napa siya diha sa Philippines. Kung mapansin nimo nga hilomon og dili siya hilig makipaghalubilo sa mga tawo, nagsugod na atong namatay iyang kambal nga babae, kaniadtong nag-eskwela pa sila kolehiyo diha sa Pinas. Og pilasad ka tuig nga tulala na siya. Panalagsa na lang mo tingog sa mua. Gipugosad na mo siya nga diri na lang mangitag trabaho sa Japan para sab magkauban nami. Pero nagdili siya. Kay kuno nasa Pinas ang puntod siyang kambal. Ug katong nakadesisyon siya nga mobisita siya dire, arang lipayan namo siya nga mahan kay gimingaw na mi siya ha. Pero bisan na siya dire sa Japan, wala yun gihapon kami nakabanding kay naa siya laing giasikaso. Apan usa ka adlaw siya mobalik diha sa Pinas, na aksidente siya. Car accident. Nahitabo ni kaniadtong namalit siyag pasalubong para sa imo, mga damit ug uban pa. Kaluyan sa Ginoo kay nadali siya pagdala sa ospital og willing sad ang nakadistress siya sa iyaha nga bayaran ng bill sa ospital. Ug katong nami sa ospital, sige ra sambit si Alex imong ngalan. Nahibong ko kinsa ka. Kaya wala ko'y idea kung kinsa nga babae ang pasabot kay sukad-sukad wala ni siya gipaila sa amo nga babae. Ikaw pa lang. Pero nahibaw-an na namo katong nahida siya sa ospital bed. Ug didto niya gihatag ang usa ka litrato sa babae. Nga ikaw da ito. Didto niya gisulti kanamo ang inyong pag-ila. Ang tanan-tanan. Ug samtang nagistorya mi bahin sa imo, makita yun ako siya mga mata nga lipay kayo siya. September 17, 2005, mao ang adlaw nga nabugtuan og kinabuhi si Alex. Wala niya nakaya kay grabe nga impact ang natamo siyang ulo. Ug nawala sad ang litrato nimo sa ospital kay nabisi mi pag-asikaso sa mga papel sa pagkamatay ni Alex. O nang samot ug kawad-an paglaom nga makontak ka. Ug amo sad gipangita ang phone ni Alex nang hinaut nga basi na imong numero dito apan katong gidala sa ospital wala sa iyahang phone. Nicole, unta mabasa ni nimo aron usab makabalo ka sa nitabo kang Alex. Unta makahigayon ka gani sa Japan para sad naanay mo puyo sa balay nga gipatukod ni Alex diri. Kay katong ning bisita siya diri, mo na iyang gikabisihan pagpatukod sa balay. Ug adtong panahon na gipangutanan nako siya para sa asa nga balay. Iyang tubag,
para sa mua ni Nicole ma. Og pila na sad katuig nga bisita mi sa balay ngayang gipatukod para lang mahinluan. Kay puhon, kabalo mi nga ikaw na mismo ang maglimpyo ato. Unta ako makunahon na kag bisita diri sa Japan. Ako sang hangyo nga bisitahon. O di ba kahapoy ani mo ang balay nga gipatukod ni Alex para sa inyo. Og bisan pag aduna na kay pamilya, nagpabilin nga imuha na gihapon tong balaya. Grabing tulos akong luha while nagbasa ko sa message sa mama ni Axel. The long wait is over. After 9 years nga nagsigig balik-balik sa seaside, nagulat siya ha. After 9 years nga nagsigig balik-balik sa Plaza Dol sa school. After 9 years nga sige ko convince ako ang kaugalingon nga mobalik raligi si Axel. After 9 years nga nagsigig pangutana kung asa na si Axel. Finally, naanagyo'y tubag. Sakit kayo. Sobra. Kanang wala ko'y malay nga antaw akong gihulatan sulod sa siyam katuig wala na di ay sa kalibutan. Year 2002, I was just 17 years old and he was 28 katong nagkiilami. Year 2005, I was 20 years old while 31 siya katong nag-celebrate mi sa mong 3rd year anniversary. September 15, 2005 katong nagsugod-gulat niya sa may seaside. Year 2014, nakadawat kog message gikan siyang mama. Og didto na ako nahibaw-an ang naitabo siya ha. Year 2020, 35 years old na ko. Og karon na anak ko nagpuyo sa balay namo ni Alex. O sa nasab ko ka maestra diri sa Japan. After na ko nabasa ang message sa mama ni Axel, 3 weeks na nilabay, nakapag-decide ko nga moatog Japan. 7 years na ang nilabay so kada tong nahibaw-an ako ang tanan. Og dagan sad ang nitabo sulod sa 7 ka tuig. Na yung mga hapon nga nangyab na ako. Niabot sa punto nga even si tita, ginareto ko niya siya mga kaila nga hapon nga kaedad na ako. Pero wala na ako sila gibali-bali. Yan si tita, nganik, wala may problema sa kuha ako makuya po utro. Mas malipahinon ko para saan makita at ka nga malipayon. Tubag ko, nga tita, malipayon mo ko kauban ako mga anak. Og kontento na ko nga sila akong kauban. Year 2016, uli og Pinas para bisitahon silang mama ug papa. That time, kabalo na sad sila sa naitabo kang Axel. Og nakapag-decide sad ko nga mag-adapt og bata. Og ako silang gidala sa Japan og dito may nagpuyo na. Ako silang gituring isip tinod nga anak. Gipaskwela na ako sila. Og ginahinay na sad nako sila nga gipasabot nga adapted ra sila para sa diinig na ana sila sa sakto nga edad. Dili na sila masyak kung may bal-an na nila sa ubang tao. Og happy kay ko kay mga buotan kay ako mga anak. Siguro sa mo few mga utana kung napabakoy plano magminyo. Paminawa na lang ninyo ang kanta nga Kung Hindi Ikaw by James Wright. O pasagdaing nga kanang kantaha ang mutubag sa inyong pangutana. And if this pandemic ends, nakapag-desisyon ko nga bistahan akong family sa Pinas, kay mingaw na sad ko nila. Og para sad makaadto ko sa seaside kay pila na sad ko katuig wala ako nakabisita dito. To my first and last love, Axel, Alex, Sir, love. Salamat sa panahon nga gihigugma ko nimo. Tuod, 11 years atong gap pero love itself find ways para magkailata. Sayang lang nga wala natuman na tong pangandoy nga magpakasal. But still, thankful kay ko nga na-part ka sa akong kinabuhi. O gikip gihapon nako ang singsing nga imong gihatag sa kuha katong nag-propose ka. I miss you every day, my love. Bisan tuod, wala na ka sa kalibutan. I still love you until now. I love you always, sir. Yes, na-remember pa na ako kung gingon si Muha pila na katuig nilabay. I will love you till the last day of my life. Arigato gozaimasu for reading and listening to my story. More power sa inyo, UCFB. Mga ka-UCnian Freedom Board, ladies and boys, mo ka na. Ang confession nga age really doesn't matter.